I-document na tayo ka. Ganahan, basta may inaaning ang mga lugar na ganahan kung magkaon-kaon. Ha? Pasangilan. Pasangilan pang lugar. Pasangilan pang lugar sa kaon-kaon. Ano to'y trivia sa popcorn? Based sa kuan. Based sa facts. Nabasahan. At ika na siya Mubasa di ka day. Sige na magkaon. Popcorn ko no, wala dyan na siya maski unsa nga makatambok. Di ba nilo ka na si ikaw? Popcorn is life. Nya kabalo sa kapangkong. Nganong sa mga pagkaon color yellow ang kuan suga. Para di mabusog. Para kuan kain ganyo. Mga yellow suga sa kanang mga pagkaonan o kana sa mga food. Dili fresh siya tan-awon. Mga CR yellow suga. Fresh matay. Para lamig popcorn pa. Ano, dili man sa dili. Kanahan kay ko niya. Dili mo siya pwede nga naaga ko pa po mag-rides ta later. So to ni dapat karon. Oh. Offensive kayo eh. Grabe oy, ga-defend mag-thesis. Para makaulag popcorn. Popcorn niya no fats. Time check, it's atay, walang di ako kita sa time day. Atay, panya. Time check is 9:15. Ay, 9:20. Time check, it's 9:20. And yet si Maria wala pa gyud naabot. Paabot pa na mo ang isa ka babaeng hinugot sa tadyang. Naabot na gyud ang babae. Naabot na gyud. Kumusta man ang biyahe? Kumusta man biyahe ni mo nga dugi mo jud kay kanaabot no? Kumusta man nga tong alas 8 nga sabo no? Okay na. Video tabi. I-prepare gid niya ako maayo. Gimipera tanaw ta outfit me. Picture. Sabag ka saya. Ay, dili sa. Sige, sige. Ah, 1, 2, 3. Duda sa taas, sud da. Dili ni babae ang sud ba? Dili ni sud. Ako sa dili. Dili ni babae sud kay mugakos. Oh. Uy, Mickey Mouse, si Minnie Mouse. Gege, picture. 1, 2, 3. Aha, ako sabi. Okay. Okay, 1, 2, 3. So what's up guys? So kami tulo na may kabuhok no, at least naabot na ning isa dire. The more the merrier. And then naapa daw maabot later on. Let's see kung maabot pag yun. Asa man, tagay na this. Tana! Ate, makita na ako mga naong diha nga magsyagit. Yatay. Next stop. Roller coaster. Ay, sorry. Dili ko mo upad nini. Or sa loyo mo do. Ay, para mag-video man ko. Ya, sorry wala yo. Sige, ako raw sa dire. So, unfortunately, dili pwede dili pwede mag-eyeglass. Meet day ang ako ang tupad. Say hi. Hi. Oh my God, Army! Dili niya. Okay lang kani. Murag di ko okay. Pero ba ako ka-feel
niya, di ko okay mag-inusara. Mangita na siya ko. Wala, bila ko, di siya ko okay bitaw, tinuod. Uy, dili na ko mag-video, Biki. Pila ko matagak ni. Uy, di ko mag-video, promise. Di ko mag-video ako ni Pangon. Kuya, makamatay na si Og, kuya, oy. Baka gamay sa naong ba? So mao tanong, why nakita mo nga video kaya? Nalaban ako ulo. Makamatay man to, eh. Atay, nag-video-video pa mo, nalagpot na siya ng camera ba? Magani, wasa ko mag-eyeglasses. Atay, besti atay. Oo, yung akong utok. Ina ko na ikamatay na napoy ka ng kalagyang anak. Besti. Guys, wala siya nakodokyo ato eh, ano? Ay, nag-ala ko. Sakit kaya akong diyan. Grabe. Ala siya. Magi nagi-aware tadaan sa katutag bantay nga malagpot ang eyeglass kay lagpot jud eyeglass ato. Kamera mo napila na ako nga dili di jud ko magkamera kay malagpot jud ang kamera ba. Kumusta man ang experience? Ay sig katawa. Wanta ko hindi ko. Ha? Bita mo tana. Asa nagsakit? Awa mo kay liog. Ako hindi ko sakit to kayo. Yeah, musa tong makeup dira pang. Nabi siya game doors nga makeup nga di ma-erase. Wala pa siya. Pero ako utok, wala na. Mo na gani ako na nagibanda daan ang ulo pinangana na ako daan nag-ana na ako daan ay before pa natagak ko eh. Actually, dito kay ko na-drive. Pero ato rin ko sa ako yung kamutan. So next ride na mo is ang kinisang Ferris wheel kay pampachill daw after atong panglamba-lamba mi sa roller coaster. No? Laban lang siya tayo ng mga rides, no? Tagsarap ito ta dire. So tingbo na nato ta na rides. Pagini nangaon mi daan, iwas lipong. And just in case nga magsuka-suka na may isuka, di ba? Let's go Ferris wheel. Bubog sa pagigugma. Skwenta. O gamo ang dako nga impormasyon nga among ihatag ninyo karon kay tag 50 tanan rides dire. Akong break. Let's go. A little peculiar. Pwede tulong? Pwede tuloy yan na. Ay duwara. Kakabula ba ako? Di ka masakay tinood. Well, unfortunately, duha ra pwede makasakay sa cubicle and then ang di ganahan mo sakay nga si Mary kay na push gyud ang iyang gusto nga di jud siya kasakay. Ang pilan ako nagsakayaan ko pilan. Pero bakit? Ano nga? Madlock sad siya. O pagani. Ha? Sila tipiti siya po. Asa nga kuyo? Nilar ko na lagi. Lo! Wala ka pa lang dire. Wala na ako nasa kulo. Dili ka mo kasi dili ka na mo kanamata kay kana. Wala ko balipong sa babaw mo. Ako, Bin. Kumata ako sa ubos, matagak pa nga. Matagak ka. Masama kayo ni Takong Kayo ba? Hindi. Makaro ka? Balipong kita boy. Balipong na ako. Ang nanaya na. Uy, buka na ka!
Suhay, kumawa ng gani. Pinaka-chill naman siya nga ride. Wala na dahil, maragkuha na dahil ng papa. Actually, Human na. Actually, human na. umana dahil, ma-explain pa utak kong something. Anyway, sa gawas na lang. Si Kuya, it's so much. Wala. Sa mukha. Kayo pa ko ato eh. Kumusta? Kumusta? DMD. Grabe ato nga. Na-trigger ako ang high blood ba? Sakit man ako ang kuhaan may linog may. Oo, kani suko kay sad ni siya ba kay wala pa kay may kahunot. Kusog nagkalit. O pag may ka purma. Pero enjoy ra. Guys, si Mary ba kaya nahan mo tara ning pusil-pusil. Ano? Daghan mo kay ni siya gugot sa life good. Na. Kuha na ni siya pusil ron. O nang bahala nagdi tinuod nga pusil. Gawas na tanan. Iyan eh pag Ang nako. nya daghan naman. Oh, daghan. Ang aba. Ang first tira para ang kinsa. Uy! Ayaw na itutok! Di mo man itutok na ako! Para ang kinsa man na, ano sa? Kamu na'y bahala! Ay, miss! Pusil. Oh, grabe. Suko kayo mo. Do! Suko kayo. May side-side. Do! Oh, nanang wafer. Grabe mo. May side-side. Grabe. Grabe. Oh, grabe na yung hugot. Grabe na yung hugot mo. Kinsa di ka na yung no? Napahap ka do? Wala, na-miss na. Wala, bro. Grabe! Di siya ko katuong atong street! Para ang kinsa ka ato mo! Lalong kayong gihugutan na to. Kanira ko nadawat. At least akin natawat! Yes. Pero sa... Karong Valentine's, sa akin madawat! Wala. Et lang tawa, et. Dako kay kagnaw. Naka-zoom. Yun. Ayun, nice, nice. Pero gipaningot na jud ko, guys. Wala, nahilom na. Nahilom na. Nalilom. Guys, ako yung nakitang artista. Nagpadung na din yung mga artista, ma. Grabe, karoon pa dyan ko kita nila sa personal, jud. Nakita rin yung mga artista? Kumusta naman, no? Dugay lagi kayo mo. Ini tagay ini pa daw. Tanaw sa niyo mga kauban. Tanaw sa niyo. Wala tagay. Oh, kauban. Wala tagay. Tagay? Ni-move on ako ng tagay eh. Ganyan, sabaan kayo karon nahilom. So, manimo rin siya katangtangon. Pila ko ba, matangtang ka ani. Grabe. Uy, uso oil? Unsaan dyan pag nga. Uy, MD na ay pass ko ani. Di, isa ko ani. Ngita taglaing mas maayo ka ng mas makapalambo sa tong kinabuhi ba? Dili kay kamatay na to ba? Grabe. Na, sige, naog na guys. Butangan sa City guys. Asitihan sa nato ang barko. Nanggigil na jud ko ana. Murag na jud kasuko ang operator na ba? Pwede yung dangon to ng bisyo. Grabe, laban lang. Masakay pa ka. Christian na eh. Neil, excited? Ambot. Ang duha nagbisyo. Kayo na ka na ako guys. Kaya? Kaniya na jud ko galagot ana kung ana baka nang ride. Ah, yes, bago na to. Ikaw ay tigsaw. Oo, nalanong Sige, sunod na sila. Bye! Condolence time. Ato na mo sa Mars. Ilabay na sa to. Dato mga reaction nila, guys. Ano madakpan ng mga reaction?
excited. Kinsa ko. Kinsa mo. Asa ta? Ano yung mga reaction nila? Dami siya galit. Kaniloy! Talag gawas na! Uy, asa ka, uy. Picture, may picture. Na-feeling artista kalit. Bajo, artista ko eh! Uy, asa di pa ka mo gawas? Babay sa mo. Animal na hulot ang space akong kamera. Pero grabe. Grabe. Nisakay dyan ko ani ba? Mura dyan ko kuhay ka ugmaon ba nga? Nisakay dyan ko ani ba nga? Suko kayo ang driver. Ni ko hunong na. Wajod ni ko para. Lugar lang. Ni ko lugar lang. Ulawagin mo hunong. Nisaka man ni noon. Ni kaya saan. Ansay feeling bam? Naliki ko! Kumusta man ato high blood? Mo high blood pa na trigger na. Wana, ngita na miyan ni Kuan. Ngita na miyan ni Taga. Pero yung dangon nga bisyo anong sudsud mo taan eh. Naglipong-lipong sa ulo. Ngita tag-ride nga makapalambo sa tong kinabuhi na. Dilita ning rides nga murag. Wala tay ugma. Anyway, mang-delete ako sa kuang memory kay murag DMD na ginawa ko. Bye suffer na, Bart. So guys, naka-delete na ako sa mga old videos din sa camera no. So maka-video na balik. Pero nahurot ko na ako energy. Murag DMD jud to ako last ride kanya nga active. Grabe, nahurot jud ako energy na trigger nga ako ang high blood. And then because of that, mamauli na mi. So tumulan to, mamauli na mi ko no. You fuck bitaw guys, pero linaw ba ya? So salamat kayo Bom ha sa imong paghatag og 50-50 nga kinabuhi nako. So kupunta mag-abot pa ta sunod tuig. Sakya na gyud mo tanan sunod tuig pag mudaot ko mao aning fats og akong high blood charot. Anyway, mao ra ta guys. Well, i-add na lang ni nako karon ang katuang kag laglaag mao to siya diri sa Boom Kasadya sa SRP. Og salamat kayo sa mga tao nga ni Kuyog karon. Nga mga busy kayo nagsabot kung asa sila magtagkay. Kasi ako nakamupo na ko ng tagkay pero madara jud ko ani mga friends nato nga mga bad influence ba. March naman dayron, no? Ang March na dayron no? Kaya sa nag-red pa ko. Wait, also red. March naman dayron. March na rin. Este.